Buhat sa mag-uyab. Sig chat-chat, bisan gabalik-balik lang gid-chat. Naligo na ka? Nagkaon na ka? Di ba tinuod? Tinuod na. Magpakilik, magpost og kaubayang uyab. Mura jug tae, luod. Di ba tinuod? Tinuod na! Tinuod na! Sig bidyukol, dugay kay mga human ang istoryahan. Sarugwa mo na sumhe. Di ba tinuod? Tinuod na! Tinuod na! Ako'y laki, gamay na kayong bikil, pasuko-suko na yun. Ang bayi po, pahabol kayo. Di ba tinuod? Tinuod na. Ang uban, magpa-as-if nga wala na higugma siyang uyab, pero gugmaan diya to. Siya pa magidagag message siyang uyab. Di ba tinuod? Tinuod na! Tinuod na! Magpusog man sare, anniversary. Ang uban, piksari pagani. Kung makulangan, patato ang mansare. Kung magbulag, problema. Di ba tinuod? Tinuod na! Tinuod na! Di ba? Tinuod no? Tinuod na! Tinuod na lagi. Pusa! Tinuod na. Los niño girls, mira mo sa storya. Dili mo paasa may rasa una-una. Dili na siya mutugan kung imo nang masakpan. Tapos hilak-hilak tayon kung imong bulagan. Los niño girls, may ramo sa storya. Dili mo paasa may rasa una-una.